Maayong hapon mga auntie ug uncle. So ani ana tanoon our way nami para magsundo ni Matias kay unom na siya kaadlaw dito sa iyang igagaw ug sa iyang lola ug lolo dito sa countryside. Ug nakita nako ning sakyanan nga lahi og porma, kapila na ko nakita ani pero di man ako mabidyohan, maignorante lang gihapon. So ako na nag-video no para mataas-taas po ng atong video dili magbuot. Char, districta ni auntie. So diri ani mino sa countryside mo ni akong ganahan jud diri apa ingon nga mag-drive kay peaceful kaayo di ta makuyaw-kuyawan aning mga traffic. So pag adto pagsundo namo dayon nagdagan tawon si Matias kauban iyang best buddy nga si Elliot iyang igagaw yang cousin niya. So dagan taon siya na for sure sige ingon niya kay manawag man na siya kamadaga before na siya matulog. Namingaw na po daw siya namo and we miss him to very much labi na iyang igsuon kung unsa kay bit ang ilahang pag paghag nila sa iyang manghud si Ezekiel. Sus pag abot po taon pagkita namo basta po taon niyang hag niya cute kay sila tan-awon kuan jud kay ni sila sa iyang igsuon mag-away sila anak man jud ng mga siblings mag-fight tapos we still love each other anak gyud ta magpamilya. So ania kami dinhi agyo 31 ang giapa si Matias and then the next day pod nanguli pod mi nalihian gyud ta ani nga kuan kanang nagsiglakaw-lakaw malihian untag magsige po tanig laag-laag pero kini sa Amerika di po basta-basta magsige taglaag kinahanglan po na andam po ng bulsa din ha magsiglaan so mga nino inani lang diri magpasko ng New Year murag regular na adlaw pero as long as nga naata sa atong pamilya magmalipayon ta. So diri apon mi nag New Year sa Chocolate family sa countryside kay wala man sila atong Pasko. So sila po namang nakauban pagka New Year and we had such a great time even lang less time lang mi dinhi isa lang mi kagabi pero gisulit-sulit mo namo ang time para makauban sila with all the chikahan game until nag midnight sa New Year basta pong lingawa so mauto ang magigagaw po parta pon lang dula-dula. So wala lang jud mi nag fireworks kay wala na mahadlok po ng mga bata na wa biya extra nga kumagko o mga tungkol. So okay ra pod di na lang fireworks amo atong gamitong fireworks atong July 4 tawa na mo na gamit. So wala lang po namo respeto po mi sa ilaha nga dili po sila ganahan og fireworks. So manguli na mi no hapon na pod kaayo manguli na mi. Hapon na pod manguli. So before din mi nanguli nagdula-dula pa din sila og drone nga magigagaw katong gi-gift namo ni Matias. So nalingaw pod sila tong pag-ayo palupad-lupad sa drone ni Matias. So hapon na manguli na ta mga laagan. I'm so proud of you Matias anak nga nakalahutay jud ka na train jud na kanang siya ra ba nana na diri nga kinahanglan malayo pud ang atong anak nga dili permente magdepende sa atoa. I'm very proud of you anak nga nakalahutay jud ka ug unom ka adlaw din pagka 7 days na naman mi nagiapas naman namo siya nya human namingaw jud siya magsige na lang siya namog kadil-kadil. I love you anak. And thank you very much, Chocolate family sa countryside for taking good care of our boy. He had a great time. And happy New Year, everyone! Na representing sa akong pinakagwapang Madir. I love you, Horot Madir. Mingaw na ko nimo. Salamat sa pagtawag ninyo. Nga January 31 nanawag sila kay sugat sa New Year. Amping mo din per me og happy New Year!